karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Hug karon mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Daghong sasapa. Ay man si Suluel mo. Sabrina na ko na! Pangitaan na si Elmo. Ug balik ako din kay mangandam ko. Lakaw na! Oo, ma. Ano sa matagi panulti ni Mama Mercy? Tinuod na kahato o bunga lang sa iyang hunahuna. Nagapahuway na ba si Mama? Rodel, nganong nagilis ka? Mulakaw ka? May importante ta nakaw. Oh, Samantha? Uban lang nakaw. Asa kami maglakaw si Rodel? Rodel, pangitaon sa dako si Lolo Elmo ha? Kay way kauban si Mama dinhi sa bay. Ma? Ho pa nimo pangitaa si Elmo. Ako na siyang pangitaon, ma. Paabuta lang siya dinhi. Sabrina, ayaw pa sa lingla sa demonyo. Nagkatag sila. Ma, Wa ka mahibakon si kinsa ang imong mga suod. Sakop sa tanas. mahusto na. Muro naman noon og nahadlo ko. Ayaw kadlok kay mamatay ka. Ayaw pagtuol sa sapa sa panlot. Ma, Nagpaabot ka nimo sa halaran ang imong kamatayon. ha? Padali ang ilmo. Pasudla na siya din kay hapit ta mong ngit-ngit. Oo, ma. Lolo Elmo! Lo! Usay buhaton nimo na mo, Lola. Ayaw pagsaba. Lala, dakong krimen kining inyong kibuhat. Ayaw lagi pagsaba. Unsa man dapita? Ibutang sila sa tangkal sa halad. Tungkal! Lo Elmo! Lo! Oh. Rodel? Oh, si Rodel ka nang nagparok sa bintana. Kuha siya magliyok. Rodel! O sige lang daw mo di sa bintana. Mamatay ka! Mamatay ka! Mamatay ka! Hindi mahimong magmalipayon siya. Mamatay ka! Luwas ka na, ma'am. Dali-dali. Ato siyang tapos. Samtang wa pa siya makamatnon o buot. Sir Rodel! Unsa man nga itong nahibutagan? Ana, niata sa sud sa tangkal. Niata sa pinakailawom sa langob. Ug, ang bato. Unsay bato, Sir Rodel? Ang bato nga giingon ni Mama. Niya din sa ilawom sa langob. Ang bato sa kulto? Oo, naa siya nila gibutang sa tunga sa gamayng hawanan. Unsa makilabuhato na to? Kompleto na ang atong gikinahanglan. Iya na lang ang atong paabuton. Ang berdugo. Isa man nila gipaabot nga berdugo. Naan ay nagapos siya maayo. Ganun naingon man ana si Rodel, Lo Elmo. Ganun gusto naman ko niyang patiyon. Tutuki siya maayo, Ma'am Sabrina. Ha? Tutuki ang iyang niya. Tanawa ang mga kausapan. Siya si Rodel, Lo. Siya ang akong bana. Dili siya sa Rodel nga imong bana, Ma'am Sabrina. Salo? Tanawa og maayo ang iyang naw. Tutuki gud siya og maayo. Unsa na naa sa iyang agtang ahom na. Oh,
Aon ka na. Uy, si Rodel sa agtang, lo. Bud ipasabot nga dili siya si Sir Rodel. Kung dili siya si Rodel, kinsa man di ay siya. Usa ray makatubag ana Ma'am Sabrina. Kinsa, lo. Si Madam Mercy. Sir, unsa din nahitabo? Milakaw si Lola. Pero nabili ng pila niya kakauban na. Sir, kinalamatang kinigibot ang katabon sa kung oo. Paduol gamay. Aron makaabot na akong tiil. Dili na ko magamit ang akong mga kamot. Kigigapos kini sa akong luyo. Oh, kailangan makaikis kita ilang gibutangan atong tangkal. Gamay, o giduko ang imo. Oo, sir. Nakipita na sa duha na ako katilang gamay sako nga gilhaob nila sa imo. Salamat. Makakita na gid ko. Ana, naunsa ka? Ano man gipiyulin mo imo mga mata? Tagan kayo sila, sir. Tagan kayo sila. Si Takan, kita na ang duha nila sa tangkal. Dili, sir. Dili. May kauban na dinisod sa tangkal. Annalisa, wag ka ubalin sa tangkal. Bukhang imo mga mata. Palayo ba na ako? Palayo mo! Ayaw na magpakita na ako! Ayaw! Hilong Annalisa! Natagal na kayo sila! Huwag na-trap sila din sa langob! Ayaw! Ay, imong nakita. Dagan sila! Dagan na din mong napatay din sa langob! Ayaw! Annalisa! Ilong! Huwaan ninyo si Annalisa o ibutang sa halaran. Ayaw! Ayaw ko sa si Annalisa! Ayaw! Ayaw Ayaw siya kadugo! Ayaw siya kunaya! Ang iyang dugo ang akong gikinahanglan. Aron maangkon ko ang kahimpitan sa akong gahom. Lihok na kamo! Ayaw! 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 Asa magyud ko nimo dadon ha, Sabrina? Hain ba si Ilmo? Nagpaabot si Lolo Elmo nato sa among kwarto ni Rodelma. Nganong naaman siya sa inyong kwarto ni Rodel? May bawo ka karon, ma. Oh, ni Anata, dool na sa among kwarto. May ipakita lang ko nimo. Nilayo ko yung pag-ait diri sa laran! Ikaw ang unang halad, Ana. Ayaw ka, Lola! Tigawan ka na! Naging misyon ka na gyapon og gahong! Waywa mga ambisyon no gahom, sir. Ang tanan gustong makahupot o gahom. Ug maangkon ko lang kini kung mabuhi siya. Siya! Kinsa ninyo buhion! Nialig kita sa among kwarto ni Rodelma. Sabrina, ayaw gani kong hadlok ka ha? Dili ka na ko hadlokon, ma. Naa si Lolo Elmo sa suot. Lo! Ablihi ang pultahan, Lo! Ni anami si Mama Mercy. Sud, Oh, madali na. Suot, ma. Unsa may inyong ipatan-aw nako? Tanawa ka nagigapos sa suok, ma. Oh, unsa man ha? Tao ang inyong gigapos? Tutuki siya, ma. Oh, Rodel! Rodel! Nganong inyo manggigapos si Rodel? Nabuang ka na ba, Sabrina? Imong bana, imong gigapos? Dili siya si Rodelma. Dili siya nga akong bana. Oh, unsa? dili siya si Sir Rodel, Madam. Tanawa ang iyang agdang. Aum? May aum na si... Dili. Dili! Mercy, naunsa ka, ma? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!